Maing gabi sa tanan. So niya na pod inyong Madam Titay diri nga side magsaba-saba. So luto ta karon sa Bisayang manok mga people. So kana itong manok Bisaya gid ni siya, so press na press gid ni siya no. Gikan pa ni sa silingan nakatungpad diri sa ato, so atong giihaw. So munang wala ta naka-video pag ihaw mga maninay sa ato ning silingan bitaw oy mabarangay bita ana no. So bitaw oy kani siya press na press gid nga manok no. So atong kamera nagluko muning wala to na videohan. So nanatay karot so patatas dere, so napangitay gata. So atong gata duha ka klase, piso og ikadua nga kumot. So natay tanglad, natay paminta nga dahon. So kani nga panakot Bisaya ra ni sa daplin-daplin na nako ni papapi para pang pahumot daw ni siya. So tay luya, ahos ug tulo ka buksili para I love you. So natay gini sa mix, so sana all I love you ang sili. So ang first na step is ako sa ni pamalahan ang karni sa tubig niya no. Pamalahan nato sa siyang tubig atong lunuran og tanglad ug paminta nga dahon. So atong karaw-karaw then ato na siyang takloban dayon. Sulod nato siya og lemon juice kay para maasim ang dating. Sana all maasim ang dating. So ayan na siya mga guys. So ako siyang takloban no. Ipamala pa nato siya siyang tubig. Ay ako sa nailunod ang yang dugo mga people no. Kamo ning favorite ni Papa P. So takloban din nato dayon. So after 5 minutes, muna na yung resulta mga people no. Dagan pagyapon yung sabaw. So takloban na itong so niara mga people, okay na ni siya mga bayot no. Okay na ni siya. So ato na ni siya ipadaplin no. Kaya magisa ta sa atong karot ug patatas. So nagisa na ko sa atong karot ug patatas mga bayot. Ato na ni siya ihapkok no. Ato man ni siya isagol ni. Ato ta man nigluto niya siya pagluto sa atong manok. So ayan na mga bayot no atong takloban. So murag feeling na ko nga insakto na gid siya. So ako na siyang haunon mga bayot para mag-proceed na sa to sa atong panahakot. Nagisa na kong ahos diri mga bayot ug luya no. So ako ra siyang giusa paglunod no. So nga na siya ka simple mga bayot sa maglunod na rin tanad tong manok nga atong gipamalhan sa iyang tubig o diba nga na ka simple siya. So ato na din po ilunod na pod atong carrots ug patatas. Then atong mga kuan din dia mga tubaik-ik kung siya ang ilunod. So ato din gata na mga bayot. Ato ispiso nga gata so ato na siyang ilunod no. So ato na siyang pangbutangan sa iyang mga props. Yang mga design, mga bayot, yung mga props atong ipanglunod. So karaw-karaw again. So pagkahuman ani mga bayot atong takloban para mabukal yang gata. So ayan 5 minutes mga bayot, nagbukal na siya. So ato na pong giukaban, ato na pong gikaraw. So nag-aday kog asin di mga bayot no kay murag akong pagsimhot sa iyang aso. Tabang man siya, so ingana ra mga bayot simot pa lang sa aso ibala na nako kung sa iyang kuan. So nag-add kong paminta. So ako na din ibutang atsal di mga bayot no para pang pa-color sa atong luto ba pang design. Add na props. So karaw-karaw again. So paggawa na ng mga bayot, ako pa na siyang takloban no para musunog ang kuan sa asin sa ilalom no, matunaw-tunaw ang asin. So after 5 minutes na pod mga bayot, so luto na gyud siya. Is done na mga bayot. Ready to eat na siya mga bayot. So ato na siyang haunon mga bayot. Kaya naatay plano na nga next nga recipe mga bayot no. Mag-invento ta sa next nga recipe kung say angay na to nga buhaton. So ako na siyang haunon mga bayot no. Maghaon na ta. Kay para manghaon na dahin ta. Nagdali. Gigutom yan. Gigutom. Ito mga bayot. Ay pagkaman ako na nighaon mga bayot. So akong plano sa bawan ko ni siya. Kayo no na my father is ingani siya magluto no. So kinahanglan gid siya na isabaw sa una sa among balay sa una sa gagmay pa mi. Ako mama magluto ingani gid siya. Mahuman siya gluto sa manok ingana binisaya ang pagkaluto sa sabawan gid siya. So ang tanglad akong gikuha dito sa atong manok. So akong gilunod diha sa atong sabaw o diba. So pabukalan na siya mga maninay. So nag-add kog atsal ana. So pabukalan na siya. O pagkaman pagbukal so ilunod ang mga gulay-gulay. So lagbati ra na akong gibutang diha, pasta lang siya nga nay gulay no. Nay gulay makulay ang buhay. O bitaw nakakanta si Maninay. So nagbukal na siya mga maninay. So ato na siyang timplahan para ready to eat na gid na siya. So nagbukal-bukal na siya, luto na tong alagbati. So mana na siyang timpla mga maninay no. So ato na siyang haunon. Kaya para mga na dayon sa diba nga na ka simple mga maninay paghibog sabaw o diba sabaw na siya. So mga na ta mga on. Sa di pa ta mga on magampog kita mga maninay no. Magpasalamat kita sa Ginoo sa atong grasya nga nasa tubangan karon. So yan na mga on na ta mga maninay, mga on na.
So ako na yung panihapon mga maninay is carrots ra naman ang maninay o carrots o patatas. So ako gina siya ipang pili kay ganahan ko magkaon ana. So nadantay saging o di ba perfect na kayo atong panihapon ana. So mga una ta mga maninay. Mga una ta. Thank you for watching. See you on my next vlog. This is Irene Vlog. Babos. Love you all. Bye.